Sa pikas bahin kinini ang hisgutanan mahigala labot ining impeachment. Nya doon na pa'y interim release ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Doon ay mga miingon nga ang 20th Congress, kaya wa naman lagi yun ng 19th Congress, di naman madag yun. DMD naman yun eh. So, wa na. Hindi abot sa 20th Congress, wa na jurisdiction. Kana, kung ang imong basihan, kanto mga dapig mga higala nga, di na yun madayon ng impeachment. Kay duha man lagi ni ka side mahigala ang Cohen. Doon naman mahigalay gusto impeachment nga i-impeach yun si Sara, makonbikto yun. Doon na po'y uban nga wa na trial, okay na lang ng way trial. Lain-lain ang katarungan. Ang uban gusto na trial kay aron yun nga makonbikto si Sara, matangtang pagka-president, vice-presidente o di na makadagan sa 2028. Ang uban sad mahigala mingon wa nalay trial kay napay daghang problema ang ati manunon. Nga labi na karon gira ning Israel og Iran daghan na pong problema sa sakas presyo sa gasolina. Ni apay mga OFWs mga uli na pod mo nay tutukan og daghan pang problema na to. Unya ang uban sad mingon gamiton na mahigalang impeachment nga magba-grandstanding ng uban din ha. Sa lain-lain o mga rasones, no? Pero manang moingon ko nga inigabot sa 20th Congress kay karumpit sa 30 huma naman ang 19th Congress. Inigabot sa 20th Congress doon na mag-open dito sa kinini ang Senado. Di man nakapugngan gyud nga doon na motion baka ni dito kay na guna si Risa Hontiveros. Unya na si Win Gatchalian. Pero medyo wa nas Coco Pimentel, wa nas Grace po og si Binay. Katong nibutan mahigala nga dili iriman ang impeachment. So ang mapulihan si Coco ni Kiko. Kung panalitag madayon yun ang impeachment, ka-argue ba ka si Kiko, abogado man sa siya, o pariha mahigala sa kapassionate ni Pimentel. Pariha ni Coco, mao sana, kay kanarabang 20th Congress, na napon sa Marcolita, dire sa pikas nga habig, medyo maaligre yun noon. No? Kitang katagin, ha? Managingon lit acid scattered. Pero mo lagi na nga kana mahigala mga abogado god. Bisa pag moingon Sara nga bloodbath iyang gusto. Kana mga abogado mulhimo po na sa ilang buluhaton kay daghan ra bay nagtan-aw, labi na tibok Pilipinas ang nagtan-aw. Unya og ikaw abogado kang Sara ron dili ka mo object anang angay objekan, daghan po makasaway nimo. No mo na nga bisikid sang abogado haron ug doon ay opportunity nga mo object gyud ka. Na sa pikas bahin doon na po yung mga sa ko naging duha man lagi ka side katong gusto na gyud nga mapadayon ng impeachment mingon sila nga ang atong konstitusyon usa sila mga argumento gawas atong argumento sa usa pagkatao nga akong hisgutan pod kay article 11 man accountability man ang basis dili man article 6 sa atong 1987 constitution mo nang mapadayon gyud kuno. Matod pa niya, kana kung dapig ka nga ipadayon yung impeachment. Pero di po kadapig, doon na po itubag, nga, di man, kay ingon mag ang kanang rules nga, ang tanan gyud nga business, wat na gyud. Tubag-tubag yun na. So, mana akong ingon nga, arilantas to nga amo agi, akong ingon nga, og madayon, doon ay basis, nga legal. Og di madayon, doon na po basis, ang atong paminahon gyud ang 20th Congress, ang Senate, unsay ila unyang decision and voting. Straight to the point. Pero manang moingon ko parihas la dunay katarungan unya kamo din ang naminaw pikas-pikas nga side i-manage gamay inyong gibati kay basin og ma-frustrated niya mo. Kay uroy og gusto na gyud kag mag-impeachment idayon gyud na kay ang dunay accountability na ba. Nyag moingon may galang Senate nga di gyud kay wa man kakuhag 13 votes. 13 votes sa may gikinahanglan, simple majority naman. O di makuha, di wa, masakitan ka. So, nya katong umuuban nga, nagyan, patay ng impeachment, patay na. Unya, og mo, ingon ng dependence precious man kanya. O mo ingon magkakuhag tracing nga, papadayon. Di, so mo na nga, ang inyong kaugalingon din amami inyong dughan, anong dili kayo mo magbagulbol, Medyo dili kay sakit, Kay lisod ba ka na magdahom na bitaw ka sa usa ka butang, unya mapahoy niya ba,
So karon, usa sa ilang argumento katuto ang Article 11 unya Article 6 sa Constitution dunay kalainan, usa pod silang giingon nga kining atong Constitution manggod pattern kini sa Amerika. Unya dito sa Amerika during the impeachment matud pa inday kay ni Bill Clinton. Numdum kaday? Kato si Bill Clinton tungod man to ni Monica Lewinsky no? Oh. So subjected siya mahigalan paubos sa impeachment trial. Ya matud pa mahigala ining mga gusto nga ma-impeach sa Sara nga ang atong konstitusyon gi-pattern man sa Amerika. Unya kini ni ang didto sa Amerika katus Bill Clinton ni crossover man sa sunod nga Congress. Ha? Nilatas man sa pikas Congress. Entonces, kining mahitabo ro ni Sara mulatas kini sa sunod nga Kongreso. Straight to the point. Kana mo'y punto mahigala sa katotoang gusto na gyud niya duso na gyud ang impeachment. Kahibaw man taon sa imong katarungan atong kanang gusto na gyud ka nga padayon gyud na kinalan nga do na gyud do na gyud katungod ang do na gyud jurisdiction ang 28th Congress. Na usas basis ana nga katong Bill Clinton ni kon man nilatas man sa pikas, no? Unya kanang atong konstitusyon nanundog man ta sa Amerika. In fact mga higala under man ta sa Amerika gani do na may Commonwealth government gani nag-intern man ta sa Amerika gani indaken. No? So, muna nga, entonces, doon na gyoy, malatas yun eh. Samas kang Bill Clinton, malatas ning ato. Ang kato ng mga gusto. Ang kato pag di gusto, maingaw man po niya, dili malatas, oy, kay lahi man to Amerika, lahi man tas Pilipinas. Onya, nanundog tas konstitusyon, pero nangupya ba itang mga balaod sa Amerika, inigkupya po na tuwa po na kumplito kopya. Nga naman, example landaan, kana landaan mahigalang Vice President sa Amerika, doon naman gawin trabaho ilang Vice President nga klaro day. Ang Vice President sa Amerika, base sa konstitusyon, mauman mahigalay Senate President. Di man sa entirely nga spare tire ang ilang Vice Presidente. Ang ato nila indekin, murag spare tire. Ang kalainan na gyud, pwedeng matudlo ang Vice President as cabinet member nga di na kinahanglan nga dunay kinini ang confirmation sa commission on appointment. Mauray kalainan. So kung di sa tagaan og cabinet position, spare tire gyud siya, munay usa ka kalainan. Ikaduha, ang Amerika magudwing kag continuing ang ilang Senate dito, tinuod gyud nga continuing. Kay mo lagi na nga kanini ang og nagsitmit pata sa Amerika, nanundog ta silang answer. Wa po na to kumplituhang sundok. Muna nga moingon po to mga di gusto nga magpadayon impeachment nga dili oy layo ra kaayo, no? Amerika man to, Pilipinas man ta. Ikaduha wa man maayo pagkakopya gi pattern nato atong balaod atong konstitusyon pero wa pod maayo pagka-pattern kay wa pod makopya tanan. Ang Vice President pa lang daan takog kalainan. Ikaduha, ang Senate manggod nila dito tinuod yun nga continuing Senate. Ang ato dire, moingon na tag-continuing pero di gyud sa butang nga continuing mga higala kay ang atong argumento nga continuing kay total ang 12 raman maoy i-subject sa election mga higala inig midterm. Ang 12 padayon man dunay mga senador. Pero ang naka-entonces gamay sa kalainan sa Amerika kay inigresis man gud nato kanang 12 ka mga senador di na magina makurom, wa na magikurom kay unsa man ang kurom ang gidaghanon mahigala sa membro sa Senado 1/2 + 1 sato pa ang kurom 13 nanog ang kanang 12 naman maoy naa active inigresis mahigala kanang another 12 wa man nawa na kurom. Medyo dakog kalainan kay ang Amerika mga higala nga Senate nila dito sa Amerika god ang ilang Senado doon na sila 100 ka mga senators. Nga naman, kay kada state nila dito, doon na duha ka senador nga mag-represent kada state. Nga doon na may 50 ka states ang Amerika. So doon na 100 ka mga senators. Eleksyon na day, dili para sa Pilipinas bang katunga eleksyonon? Ang ato katunga eleksyonon, ang katunga bilin. Ang ila di man, 1/3 lang. 1/3 lang sa ilang member sa Senate ang doon na eleksyon. Nya sunod na po niya 2 years, another 1/3 ando na eleksyon. Sa tuba majority,
sa ilang mga higalang member sa Senate naa gyud. Di gyud po way putol. Kay kuro man, pila man day ng 1/3 mga higala sa 100. Naman na sa mga 33 point something percent. Nya kanang tao may something percent ng tao. So naa sa mga 33. Ha? O ibutang ta 33 kabuok ang eleksyonon o 34 ibutang ta. So majority inigtapok nila sa mga senador na agyoy quorum pirmi. So mo na klaro nga continuing. Mo na nga mingon ni kalatas man tong impeachment ni Bill Clinton sa pikas. Dako magkalainan kay continuing itong ila kining ato kay So mo na kung gingon laylain lagi ka argumento, laylain may gala argumento mo na nga ari po ka may gala tong usa ka retired na po nga justice ingon nga mapadayo na kay kana manggong impeachment Article 11 na accountability. Ang Senate ang ilang duty nga impeachment court kailang gitan-aw ni duty sila under Article 11 dili Article 6 kanang Article 6 legislation kana. So sa ato pa inikahuman ana mga higalang 19th Congress mapadayon na kay accountability man Article 11 man doon na po'y punto tong maong nagsulti ana dili ko lang i-mention doon na po'y punto. Pero inigtubag po speakers mingon mo pong pikas dili oy kay ang giingon gyud sa rule sa Senate ingon man gyud nga all transactions all pending tanawal gud names para maklaro tong wordings names abebe ato konsa names asa man to names palihog ko no butang sa atong screen be para maklaro tani kay naman dyan diha mga kagilaan sige nana diha kana sige kana para maklaro ta lang gyud na naa diha ha okay unsa may giingon ana section rule 44 section 123 ang second paragraph okay all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress but may be taken by the succeeding Congress as if presented for the first time. So na ang giingon all pending matters and proceedings wa man maingon nga except when the Senate is functioning as an impeachment court wa man. Manay akong giingon naalagi argumento pikas og pikas gyud. Kay ikaw ari ka pikas nga gusto kang ma-impeach sing mapadayon naging impeachment sa 20th Congress maingon maka mapadayon oy accountability guna. Naguna sa Article 11. Ang ila kana sa Senate, ang ilang legislative nga function mo idili na mapadayon. Ang ilang function as impeachment court Article 11 man mapadayon. Nya maingon pod ang motubag mo pong pikas maingon pod dili oy. Na, klaro, Article 123. Ibalik ko names balag di makita ko naong names ibalik bebe. All pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress. But may be taken by the succeeding Congress as if presented for the first time. Bago na pod. So, terminate na. All pending matters and proceedings. Wa maningon except ang proceedings kung ang Senate will function as an impeachment court. Wa man. So, wa na. Di na wa na jurisdiction. Pagkakatawanan gibitan ning hitabua mga sukintig paminaw makaingon gyud kag mana kong ingon lagi ligon og mga kuan ligon mga higala og mga argumento ang pikas og pikas nga habig ligon og argumento ang pikas og pikas nga habig anaon ko lang naan pagsulti para nga dili kayo sakit ba. So may tabo ana ato lainon ang katawhan nga pariha man day dunay basis gyud sa balaod og padayon ba ang 20th Congress na basis og dili mapadayon na basis. So sige na lang ato lang huwaton unsay voting unya dahil human inig voting ana unsay result huwaton na lang unya
manage your expectation para dili kay sakit ba. So muna, no? Kay naibisis. So whatever ruling the 20th Senate comes up with, we will just accept it, mga higala. So atong advice ngadto sa both sides to just manage sa inyong expectation din ha. Kay aron nga way problema. Di mo sakit imong dughan. Kay either way, they can assail that ruling before the Supreme Court if they want to. So, umingon ang 20th Senate, 13 votes, di na tabang impeachment, daghang problema itong atimanon, wa na. Why jurisdiction me? So, we respect. Respetaran na ito na. Na kung gusto ninyong i-assail sa Supreme Court, they have to mo Supreme Court. Pwede man. Nagmingon pong Senate, may gala nga, na-agi jurisdiction, padayon yung tas kaso. So, padayon. No? So, muna nga kamo nihang naminaw, mapabor man mo badi, mo na ibutang siyong nahuna nga, og legal may basihanan, doon ay basihanan ta. Pariha, pikas o pikas. Ang atong tanaw na tagan na ito ining voting ani, og unsa gyud kay boto nga himuon. Kay tanaw ko mahigala, number 1, kinilandaan sa Lito Lapid, og doon na mahigalay precious Malacañang nga di mabalibaran yun, papugos pinigbutar mahigala nga, okay, padayon yung impeachment. Pero pasagdan ni mo na sa Lito Lapid nga siyara, og ikaw may Lito Lapid kay tinuray lang ha, prangka ba, di ba unsa ta ba? Di ba? I hope nga, kuan ba, kana na ang, don't get me wrong ha, di man ko kakasakay sa mga hisgutanan, bisag ako na lang, og hisgutan ng legal, kasakay man tadi okay. Pero maghisgot o kanang lain po ng hisgutanan nga kwan, dahil tayo kausag imbitar kog o kanang legal lang kung batir kayo, kampanti kita miturya ba, pero dahil nag-meeting dahil nga, mga PhD to akong gika-meeting sa lahi to nga topic nga kwan po, pidawa dyan ko kasakay sa ilang hisgutan. Mga PhD ba, no? Mga technical tong ilang kwan sa ila pod nga field pod. Lahi po to ilang field mahigala may tungod to sa mga kwan god. So lahi pod so mahilom kayo ang dapita. Na mao pod ni og adto ka sa Senate og ikaw may Lito Lapid. Una-una man ka. Mag grandstanding ng uban din ha. Grandstanding sila. So una-una Lito musikat mo nya madaot ko. Nganong di man sa madaot kami tan-awa Lito wa gid ay. Naaga dilingkod lang ay wa gi gitrabaho. Ma-emphasize na mo na nga og dili lang presuron sa Malacañang kana mga dili lawyers din sa Senado og katong uban nga kibaw man ka gigamit naman sa ding atong impeachment court di man guni duwa-duwa ning impeachment nya kana sila kibaw naman gyud ba parang ka lang pagkaistorya kasabot na silang gigamit na mahigalang impeachment sa tuyo mahigala sa lain nga agenda mo na prangkang pagkaistorya ang agenda gyud nga tanggalon si Sara og butangan mahigalag perpetual disqualification aron di makadagan sa 2028. Nganong di naman lang mupatas og lakwan. Mga maayong laki man sila di ato mabuton ang mga tao, no? 2028 mo abot ang 2028 pangita lang mo pamaagi nga manindot niyang performance, magpapili pagka presidente. Okay, kontra sa magsigi kag panaot aron kuan samot mahinuon ang mga tao mahigala. Nakasabot na ng mga tao di na nimo pwedeng puyok-puyokon kay nahibaw sa unsay kamatuoran oy. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Baño sa Straight to the Point.